Sutihang lakaw ron. Sutihang lakaw na pay kape nga gikas Hong Kong. Kapon nakapilaw. Kaning paboritong buwan nga potpot. Gagmay. Nagdawag durubingan. Lagi, lami sa una kita magpwestag sinahiran, di ba? Mas lagi po Ya? sinahiran kay Humok. Paborito ni Kuya. Puwa nga, ngumay. Ada pa zinangka. Wado ko, swerte sa paglakawa. May lugar sa unang laaganan. Sikat Naman so, nagsangat man ko. gagmay pata sa una. Magtrabaho man si Ribin, ang isa nga nagluto. Haman trabaho. Kung ka man ko nung ang suka ng baby. Baby midwife. Ano sa man to labili mo uli na sila ticket. Bo, naan mo. Uli man sa mga apo, mahal man Nung kaagyo. tapon ng tanak ko nimo. Posible man. Ilang ipasakay lang litsil ba? Hindi ang tabuon. Ba? Wa na lang man kay ang bangahaman ti abay posible duha di balik mo uli next June. 20 pod. Kapil. Di aba. Ini ang sakit sa libo kapin, okay. Libo? May libo kapil ticket ron. Hoy, diha enta to libo patudas iniro. Untag na kay baw tag nga na. Gi nagbasol-basol bitaw ang apo nga. Diha toy mura des Disyembre nga aw mainiro nga ano kuno wa pa ibuok. Ni nga nag may tawag tulo lami. May mura man na ticket. 1.5. Niko, mura pa yan di titensos kino kay ni wa naman din mura di ay. Yung mura rin taas noon. Di ba rin tanak kong retail kaya yung tanak po sa Dulita. Na taas. Yung tanak po kong imin na. Nag 5,000 naman hinuon. Puyo. Persibin, katong ko na retail persibin. Alam mas delisyo na wa man. Kaman na. Wa man kaning dugang. Dilan luto, pagkape. Nagdim ka ba ko kape yun da? Ang kape nagpakanda ini. Ay, oras. Kanyod ko na niya. Maalas may bisiguro ron. Uras diha. Oras ng cellphone. Diha! 6.5 hours later. Hello, good morning. May buntag sa tanan. Preparan ako og dinungag. Kaya bisag ako ra daan ni magdungag man gihapon ko mo ni ahang dapugan. Mo ni dapog og sa Cortes dapog og sa ani amo abuhan. Ambot na mas inso uban sa inyong tawag ani. Sa dukong dungag kay magkuan re ko. Nakoy hinatod sa gagaw nga taes kabaw. Ang tagtaran magtagtad ko nun og taes kabaw. O ni. Tagtad og taes kabaw. Asa lagi magsuon? Ang tao, lima nga po sa to, kay lima ba gabi, stress kape na. Sabi mo kung kuan. Pag mata na ko kanina, sana po, wala ka mong layan ko, tulog ko din eh. Kaya po na kong budaan. Tulog sa balik. Tulog sa balik. Di lagi di mo ko painit, nandalam ko payong. Oo.
lagi. Ito ko na ko kay maglikay mag-init. Ito ko mapainit eh, kaya mag-uul kasi magpainit ko rin. Hapit na. Ang pili ko rin. Dala mo ko. Landong na kapag suri ang kapag landong na. Landong na. Suri ang kapag. Tulog sa balik. Salun kong kwarta. Di pa, unya na ko itong magpamahaw. Hindi ko hindi pagkasar din. Pwede, magmahaw ko daan. O sige lang yun. Pero makaya pa magbatas ako. Lagi dili kong kulinit. Sige bol. To balik. Alaki. Tawa ko niya mataka. Nagandam like kong kuan karang sa iskabaw. Kay ibaliso na ni amo karong Abril. Sa nami penalty og way mga tanom manang magtanom kog sibuyas. Sa kaangra tanom ko anak ko iluy apila ka puno. Tugangan sa naghang buwak hasang alid aning abang buwak nga inakuan kumuna hanang kuhaon kay pinaltihan mi o wa may garde wa may tanom nang andam ko daan ni tai ang isa dun ni kay kuana init na pod inta na ko daan ni Yaya. Shoot. Ito na lang wagyo. Siri ya. Kato bang labay? Oh, kabato to? Kuloy. Ha? Kuloy. Puloy. Kuloy kong nanay. Nagis puloy. Yung sa kapo kato ko pa indaaw na kay na to. Kasi may ipon ng Turiana dito. Wa, o tayo ko nang hira sa iyo na po patang sa militan na ita. Init na lagi eh. Silong sa loob. Pangalanan. Babas lo kami dugay po natog sige chat. Ano ko chat ya po. 5 minutes later.
Pinakasgang kuan. Ilha kita ni aktora. Aktor Cirilo Bertodaso, Kanyos Bertodaso. Oh, asa wala na. Kisa ng liwat. Mo ni Yuyo na ha. Nagatimanos kagiran pa ko. Tinadyo. Naman sa kayo, tinad ba kagiran pa ko. Tingagawan. Dugi ka gaw din. Nagkapun ko sa kagid sa gamay pa. Ilha makagaw dagom kay maputi makuha man. Kulikungon kuno ko. Oy ko. Pilay na di mo tuyo. Nagalima na ha. 1968 masignan doon. Pilay na di yun na eh. Five, mada, 67 magkataw. 67, 1970, katunong magkataw-katuig. Siyam. Siyang pasuyo. Kamaw na di mangingagaw. So, Kamaw na sa pantay bata. kamawan ni mo. Wa pa tumuskwila si Jam. Daw na nga. Gamay na pa tumuskwila. Silang doon komersyal. Pag nanay mo, aksyon putlo gamay, ilam nung kuha maputi untuk tumoy. Sa panit na ha. Oh, kuwito dagom. Jara. Wala din, butanan. Malay mo ko iwat na ipagdako na ha. Wala makagot to ba? Si Mijoy may grabe kurikong, kaya mong happy nagdahon. Sige. Mijoy, Oh, tinasili naman ko nag ito ni Oso kurikong daw na. Udugay mo pilit magsinina, dang di ko butang ng saging Parang dahon. kaluin ha kulikungon manday ko. Ano? Pero ba na kaya waiwat mo kuhan mo dyan? Mabay to ko iwat. Tingin mo to sa tatay nga nalata. Kung kuskuri ko. Ano din si Linder? Ang dan ko. Mang kuy. Kuan. Kanaw dating kurikom dito kanaw na. Mo yung nagbantay sa anin nag-ukra. Maniguon no. Bakang kunay gumon ba sila gumon. Dahan ko nyo. Payat kay Manuel. Sagol man ang black rice o red rice. Bila sige na. 5 minutes later. Iwas akong panghay-hay kay humanam ko ang tagtaran nga tae kay init naman sa katong digaan nalis ako sang hayhadyon. Ini dan makisak bang. Tas na. Rapas lagi. Ih, ada gimana? Dito na. Ini na. Piro-piro na tagana. Snack na ko. Wala ko tawa. Sige nagbuot sige na tagan. Labas. Mare to sige.
Naku kagi nung bunsaga kay tab-tab de ko sa iskabaw. Kumagandam ko tama nagsili og taong kubuya. Ewa pa rin ang ipabot. Naman ko panglabas ko tina og habaw. Tawasap ko grabe ng inita. Sakit gawa. Wala. Pagkahapon na, pagdako na pala na doon. Kana ko. Izo anda to bisita. Sana, kabilo yun ba? Nakili natin yung huwing ka mga apo. Bigla ba? Ito saan? Hindi na yung kapag kaya kalo-kalo doon. Ay, guys. Kumisikuan natin. Hindi na plato. Lang yan na pagkumangkin. Katabang ko ay kagilabuli. Tata ada ko ano pan kay siyo ko dani. Gasagang kanay biabas. Gamay-gamay na ko. Pawahe ko kan ko pan. Biabas. Sa teh, baha ka teh tula. Abro si Benting ang yaron, si Benting. Mula ka na yung uma. Mat nang snack, biabas na kabo. Hindi mo katingin akin. Kaya ko biabas. Hindi na ka nagliso. Sutat day ko mampili sa taghap. Mapiran day jagkuan, Goldstone. Ang pingkaron ni diha ma'am. Daw sa alaman kaon og gahi. Pwede sa kamukaan kag wakir oats. Dani lugaw. O kanang shake nga fruits. Ay parehas ana. Daw sa kakanong mga gahi. Pila ka. Abot na sa mga 1 month kapin. Nga na ko. Sa ahong pag-opera sa ahong kuan. Goldstone. Relax ra kay kamubon na lagi ka para na ang niwanga pag ikang opera pero pila ka months, mga 3 months na uli-ulian naman ko. Dugay ko na kumubunto na nga mabuhi pa rin yung tao na abdo. Manang okay naman di ay. Manang imo ma'am, amping karon ni ma'am, di sa Quezon City, mambili sa taghap. Ayaw ka balang kaka-okay lang na ni mo ma'am. Saan sa maglugaw o kwagger o swaron. Ayaw ka bala ka lang na, kaya okay na na. Mag-isip pa kag move on para na ha. Ning wagig-wagig bitaw ko gamay bitong kong giperahan kay kasi ko bubot sa pagkaon. Relax ra. Relax. Mampili sa taghap sa imong operasyon. Between zone, ma'am. Karon di ay itong gabiros. Itali. Ila, ma'am. Yuning ayok. Matong gabi, ma'am. Sweet dreams. Yun man kagag ako. Mamahaw na. Awag ako. Morning na dyan ikaw matupa. Ato, awa lagi. Manihapon pa. Ang pinkanunay. Gusto sa kuan, makutan ni o bago. Ang bago na yung minakot doktor ang bago mo. Kapag sibuyas. Tangan. Ang nita man.
Ilaw, uy. Uy, la. Hala. Anay? Buwang na ning uban. Halagi ko, Maria. Bago. Inita, uy. Tingnan ko ito puno daan eh. Ko. Hala. Anay. Ligid ako. Ligid. Ah. Inita, uy. Wala ng iban. Basugaan eh. Sanay? Namunga na ba ni Nay? Namunga na. Bago. Nabi na buwak. Tanawaw ka kita. Namuwak lagi na sa dua. Masa man yung buwak mo ni tanong? Magsabot na niya, ha? Parit kitang namunga na. Namunga manggod. Magmarkot ka ko ran, eh. Dasabos na pa ang dabong. Namunga na lagi na. Nakangari, wag ka kita. Kanina, isa na yun, eh. Bago pa rin ang bagong hagi. Ano yun? Bago bitaw itong dana sila sa pao. Pari imok. Imok na, ha? Ah. Na, ito din, eh. Ala. Ano pa na? Grabe kita. Aga pong avocado nang muwak na food. Sutilita na, eh. Buwak. Nadaghan na, dabong ubos na. Kasi magpupukas babaw ko. Gusto na na. Matulid. Hindi ko sa ipapasutan ang sagot. Kuha na, Sagod mo, matulog ba na? Masarap siguro na. Lignya magbunga na na. Buwak pa man na. Buwak lagi rin sa asam lang. Oo nga, buwak na na. Makaon ng bunga na na. Buwak nga. Gusto pa man na. Kamiging ko kung tayo makaon ko na. Ito rin bunga sa ulo sa mga liba. Kulang putong bago. Bunga nagbagong lanay.